Hello mga higala, welcome to my vlog. For today's video is mo-accept ko sa challenge ni Label Vlog. No, katong mais eating challenge nga walay gunit sa kamot. Na ako'y tulo ka mais, tulo ni siya ka buok. Nya, isa ra akong kaunon ani, kay isa ra may atong challenge, no? So sige. Akong gipili ang pinakadako nga mais. So start na ta. Okay. Yun na po dahil kuhaan sa mais tabaw. Ang kuy akong alaga ng tanaw. May wala yun ni gun kamot. Lubi ni kabukhan na pa ko duha dito. Hindi, nahurot na. Nahurot na. Wala pa 1 minute. Doon ako. So, dara ha, hurot na. Kaon ba dyan ko? Napaman. Ah! Nabil. Pila ka ba kung hot doon? Nadalang agungal. Tulo raman nakibok ang mais di. Tulo ako. Doon. Pila mo na diha. 4 minutes. Hmm. 13 minutes pa. No. Dami sukod lahat, lo. Napin ang bungal.
Sayaw. May sugatim pa. Pila ba niya? Premier de ani ha? Ah! Ligid lang. Five ba oh? Duhan akong lot. Ayaw katagak. Kasi ato ko magtilap sa sound. Apid ang nagbungal. Pro sa dito. Yeah. Apa man? No, nya na pa man jud ay ko usa. Mabar na ko ha. Naman. Duhan na dito duhan ha. Seven minutes pa. Binakulit ko man og 12 minutes. Kaman ulit. Dami na. 8. Sugad na kung kaamo. Lang na diha. Da. Pilon lang kung di apil na ko ang kuan. Agungal. Na. Tilok mo dyan ha. So thank you so much, Label Vlog. I'm accepting your challenge. Wait. Ay! Ay lala.
So, daghang kayong salamat mga higala. Bye!